Ako si Amira, ginaingon, ang tradisyon mao'y makaguba sa relasyon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Amira? Asa ka pa ingon? Mulakaw ko, Marcia. Unsa? Asa man ka? May moabot nga bisita. Dili ko makig-atubang sa mga bisita, Marcia. Ayog supaka sila si nana og tata. Kung ikaw makatugot ka nga makasal sa lalaki nga wa kay gusto, ako dili. Amira, patuon ako ha. Ayog supaka ang gustong mahitabo nila ni nana og tata. Dili ko uyon sa ilang gusto. Mahinikok man ako si Jared. Mahal ako si Jared. Mahal sa ko niya. Ayaw paglakaw. Ah, sa baboy, iko, Marcia. Way makapugong sa akong pagbiya ini atong panimay. Dili ka mahimong mubiya. Oh. Balik sa sod. Ina pa sa ilo ako. Supakon ko inyong gusto ni tata. Amira! Hay naman si Amira. Mari. Ay, wa pa mo abot. Oh, asa pa man di siya, Mari? May gipalit pa di usli. Ina, tata. Ah, Jubot. Ay man ang imong igsuon si Amira. Tata, to ay la Jared ay. Ah, pasag balik. Bugsas pagpauli. Ingna naayang bisita nga si Paddy Uslik. Oh, padi uslik. Ah, hay ba Bilma, Bilma. Ako ita sultian nga naa siya bisita. Nihilak maayo mato diya, di siya kauyon tradisyon. Mas maayo kuno pakamatay na lang siya. Ah, ah, unsa? Ay nabuang siya. Papauli ah! Bugsa! Oh, padi, Madi. Kung dili mapakasal ka na ako si Amira, sorry. Pabayron ko kamo sa inyong dakong utang diri ka nako. Uy, Oh, eh, ay. Paddy Uslik! Ay, dako problema kini. Way utok si Amira. Tatay na, dili man siguro sala ni Amira ang tanan. Ha, Jubot. Oh, unsa man? Inyo ni sa tanan oy. Jo, Kung wa pa mo mangutana og mangutang og dakong kantidad ni Uslik Iknop, dili unta mo maproblema. Mura sab ka correct manol ti Jubot da. Oh, good. Sakto ko ina, lalaki ko. Dili usab ako uyon nga ipakasal si Amira sa lalaki nga wa niya higugma. Oso na, Jubot! Sakto na bitaw. Ay kahadlok, Amira. Dili ko ikahiyatag pagbalik sa imong ina ug tata. Salamat, Jared. Balag mamatay ko. Jared, dili ko musugot nga mamatay ka. Ah, love ti ka, Amira. Kung mawa ka nako, mas maayo pag mamatay na lang ko. Jared. Atagan ko kamo og duha ka buwan, ha? Kung dili kamo makahatag sa kantidad nga inyong giutang diri ka nako, sorry, padi. Ipabilanggo ko kamo ni Madi. Uy, ayaw Paddy Uslik. Umaluoy ka namo ni Madi nimo. Unsa mo may hinungdan sa tanan, ha? Dako mo utang ka nako, padi. Ang utang ang pagabayaran. Kung dili magpakasal ka nako, si Me Amira, mabilanggo kamunduhan ni Madi. Sorry gid kayo, padi, ha? Oh, Paddy Uslik. Kaluoy ni Amira. Nakatuog taon siya nga may luha ang iyang mga mata. Amira! Oh, Gawas siya, Amira! tingog ba nun sa amahan ni Amira? Amira! Isog kay siya og nasuko. Kung dili nimo pagawason ang among anak, mamatay ka, Jared! Oh, patyon ko nila. Recorded by X Thunder Gaming. Magtawag kog tanod. Ay lang pa. Unsay ayaw? Ila kapat yun. Death threat ka ng ilang gisulti, Jared. Di ko musugot nga sayon-sayonon ka lang nila. Nay, pasaylo ako. Ay. Naamong nahinuon mo sa kasamok namo. Jared, di pa ako kakit kamahal, tika. Amira, ay paghilak. Aron way kupot. Tumanan ako sila si tata og nana sa ilang gusto. Unsa imong ipasabot, Amira? Pakastad ko si Oslik. Aron dili mga preso sila si tata og si nana. Oh, Amira. Padi, madi, i-cancel lang nako ang kiha batok ninyo. Kay mapakasal naman nako si Amira. Salamat, Padi. Amira, wife to be na tika, ha? Mahimo ko nimong asawa. Pero ayaw kalimti nga wa ko'y gugma nimo, Oslik. Okay ra kayo, okay ra kay ang gugma matun-an pa man na sa kadugayan. Ah, padi, padi. May kasulatan man kahagitang pirmahan nga magpamatuod nga impas na ang dakong kantidad nga among nautang nimo. Kay magpakasal naman ang among anak nimo nga, di ba, Padi Uslik? Oh, kayo padi. Sigurista ka. May nang maniguro padi. Bukalit pa lang og usab ang imong utok og maningil ka gihapon namo. Way blima na padi, wa gyud. Hatagi kog ballpen bi o papel kay ako mismo musuwat sa akong pirmahan nga kasabutan. Ugma, mao nang adlaw sa kasal namo ni Oslik. Maya kay busy sila sa pagpangandam. Musibat ko. Makikita ko ni Jared. Magbatngon lang ko. Busy kay silang tanan. Pagdali ko gawas aron magkita mi ni Jared. Kadiyot lang, nana. Ah, Jared! Amira? Kapugan pang bahan nung kaang gugma. Unsa ipasabot nimo jubot? Ah, wala tata. Gawa na lang, Amira. Nakita ko siyang nigawas. Nahibaw ko nga asa ka to paingon sa ila Jared. Upuan ka ni mong gisang Jared. Jared. Jared, ugma na nga mong kasal. Ang kuna ko karon. Amira. Ang kuna na ko, Jared. Ang kuna ko. Oh, Amira. I love you, Jared. I love you. Lipay ako, Jared. Lipay ako. Lipayon ko ikaw. Tagpawa Ang puno ko ikaw. Oh, Jared. Jared. Oh, Jared. Amira. Oh. Karon, makahaw ka na uslik sa imong asawa. Kiss, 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 kiss. Kabati ka, Amira. Kiss kuno. Kiss, Ah, paglikay kay asawa na tika sa imong ako ang imong bana, ha? Kini ha? Ay. Oh. Oh, Mura man sa kiss mo. oh. Nganong nisuka ka man, Amira? Usbante ka kiss, ha? Kaluod. Kaluod. Ay, Ay, Amira. Amira! Kiss kang uslik! Di ba na, tata? Giluod ko. Giluod ko sa kunabada. Mas tiguang pa siya kay nimo, tata. Ay. Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko makapugong, dihang ni-kiss nako si Oslik. Nagsuka ko kay di lalim ang luod, uy. Mga katubang kasama ang kaagi ni Amira dinhining tulumanon. What's the style? Dili lalim nga ludon is style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama.